Just looking there. Yeah, motherfucker. Guys, mga ligo na migdagat. Nanang na sa chikan. Dili man pitik ni Mami. Ha? Dili pitik ni Mami. Sila Marie. Pitik ni Gabi ni. Pitik ni Gabi ron. Ito na migdagat, guys. So guys, daghan kay dahon guys. Ulo! Sino ko dong ito mo? Makatilaw ni sa taong kog dagat. Nya among gikoyo kang mong dog. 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 Uy, gawag is nina. Siyempre, wala lupir ako rin. Dan sa pabiba lan. Salbabiba! Ano yung salbabiba? Salbabiba. Mo na ron! Mo na ron, sulilod. Nakabidyo lang kayo Will eh. Oo, nakabidyo ko. Salbabiba. Oh, isin ni Ati Win ay Ati Winnie. Ati Janiso para murag intro ti wala. Ipag-send ako ninyo. Ipag-send ako ate. Oo, sige. Ayun, i-send dinanan. Sino? Ay, send dinanan kay yung i-post sa Facebook. Sorry Lud. Sulilod. Sulilod. Nani dire guys, ay minteriyo na Oh, dire. mo na mong gigatulgan gahapon guys. Off na na, balik na ta. Hi guys! Hi, Vlog overtake! Guys, what mo ha? Kay mga tumi ha. Balik kami. Ha? Unsa? Di ba tapos na ringingon? Hi guys ha! Wait sa ha! Guys, balik lang eh. Balik sangi, boy. Balik sangi. Hi! Uy! Hi Ron! Hi, welcome to the club. So wala ka ron si Tishila o si Juan. Kaya si Juan, galain ng lawas si Tishila. Naligo na daw siya gahapon. Ano di ay, naligo na siya gahapon. Di ba? Pwede naman siya kaligo sa balik ka ron. So kami na lang ang mga ligo. Kaya nangapas rin may gabi eh. Kakawasan may mga ligo guys. Kuya sila guys. Oo. Kung sa kawasan, kuyog dyan to sila. Di dyan to sila pwedeng dili ka kuyog. Di mo sa pwede ka na may guide nga. 200 ang guide. Bisag ka. Katol-tol nagi ka ba sa dapit? Guys, daghan ako nga guys ha. Huh? Sa kataw, tipin, huwag ka. Dito, dito. Pagbuhat ni Pen. Minute ka lang. Garden din guys. Dara guys, amo okra. Dako na mo okra. Di mo na inyong okra. Nangangkon kag imong okra ti ha. Di lagi na imong sili ti. At least kabaw na mo asap may dapitan nagsiglakaw-lakaw ugon sa mong naong maglakaw. So man ni guys, na nami dapit sa highway. Highway na dito sa. Na nami sa highway og gikapoy na kong kamot sige kupot sa cellphone. Na nami sa highway, padung may labang para sa kuan. Labang nami. Padung nami sa dagat. Hey, Col! So, dire na ang dagat, guys. Naroon na yung sakinan. Pero diha ang dagat. So, namin sa Babida, guys. Musal Babida ko ani. Sa bibida. So, dili ay. Dili ka daw guys. Lahi na nagngan sa Babiba. So, manaog sa tay, guys. Tanawan ninyong naog. Vlog overthink. Uy, sa kapita lang din ay. Ano nang tuod mo nga na upag eh. Sorry, mi diri ati kunis maghapa-hapa, guys. Okay, una sa mo, guys. Kaya ako ikuan video. Guys, palihog kog subscribe sa channel ni Gabriela Eunice Gabutin. AKA. Hi! Oo. Dong, wala sa kapita dong. Kana rasa? Kana dali dili ligo na. So, dong, namin bisita. Dong, na. Oo, nakaligo. So, guys, namin bisita, guys. Uy, kami pa bisita. Siya pa bisita. Bito, diingon bito sa Tishila nga. Daghan daw kay mo. So, let's go sa go. Sige,
Di mo mga ligo? Hunasa pa eh. Kaya ba, nigutan din ka na. Asa tayo mo eh? Asa tayo mong ngihi? Ano sila ka na? Hoy! Kumain ba? Kaya nakita ang butan din na. Asa tayo mong ngihi? Hindi mo maligo daw. Maligo. Ano yun? Maligo eh. Asa itong volleyball ninyo? Nawala? Sayang. Ito guys, ang inyong hot mamas pongkol. Ga-meditate. Oh, nindot kayo siya meditate. Dagat guys, awang dagat diba? Kuan kay makawa sa problema. Maligo ka na lang, lam dito napitan no. Oh, dito ay kata na styrofoam. Awas nanan. Tago-tago pas bato. So dito guys, dito. Lambog na to dito. Ya dito pa jud unahan dito kana anahan pa ana dito. Kay Tawasan Falls. Doon na kayo diri guys, Malakar. So guys, nanami sa dagat. Nindot kayong dagat. Dagan mo kong clip sa dagat. Okay ra na. A-clip na sad sa kong naw. Ako may tig-vlog overtake guys. So dapat na ko screen time. Diba? Para sila guys, oh, nag-picture sad sila, oh, kunuhay. Yan ay usa nagsababida nga, mabaw kayo ang kuhan dagat. Then, mawala sila guys, ako mga kauban. Nami diri, niya na ako maligo taod-taod kay medyo hunas-hunas pagamay. So, aton kami dito dapita maligo. Then, naamo ko yung cellphone ko, basin mabasa. Oh, diba? Ligo na sila. Da, pitik ni Marie daw. Pitik ni Marie daw. Oh, naiusa oh, padong na siya malibang. Ang usa kay padong na malibang kanang panganlan og migi. Nice kayo siya og view guys. Dapat inigkuan nindot kay yung bawd guys. Awa yung bawd. Mga kuan guys, na nagpicture-picture sa kilid, mga kuan, mga dayo. Mga dayuhan, nagpicture-picture sa kilid sana all. Then wala pa ko maligo kay gikapoy pa ko ligo. Tara si take over vlog take over day. So nya na ta maligo guys kay hunas-hunas pa siya gamay. Makita pa ang bato, mga bato. Mutaob daw ni kay alauna. Ligo na ko guys. Anhin na ko maligo na ko magapahapa na ko diretso. Awa si Ariel guys, 'di ba? Red hair case Ariel dayon kuan ni siya. O 'di ba sexy case Ariel guys, medyo ning doubt o tagamay kay nagpa-sexy. Then inigkahuman anak guys kay magkuan ako akong iro na akong Nakita ko migi wala. Nakakita. Nakita ko wala. Nakakita. But so small. Ha? So small. Sophie! Luya si Sophie. Sophie! Hi. Hey, Sophie! Ayaw lagi migi. Depende na ako, depende nakita lang ko depende. Nang rin makita. Sophie, naman ko. Ato ta mama? Sopi? Mama ta, balak ka, mama ko. Nawa sa piyoy.
Nindot kay paminaw ang dagat guys, no? Kanang iyahang daig-bawd ba, diba? Guys, salamat sa pagtanaw sa among video. And goodbye! Please. Please like and subscribe and share this with all of your friends and family.